The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 7:15, beware of false prophets, which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. Verse 16, ye shall know them by their fruits. Do men gather grapes of thorns or figs of thistles? 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. 1 Corinthians 3:15, if any man's work is burned up, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, yet so as through fire. Philippians 4:12, I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. In any and every circumstance I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. 1 John 4:18, there is no fear in love, but perfect love casteth out fear, because fear hath torment. He that feareth is not made perfect in love. Isaiah 54:14, in righteousness shalt thou be established. Thou shalt be far from oppression, for thou shalt not fear, and from terror, for it shall not come near thee. Job 3:25, for the thing which I greatly feared is come upon me, and that which I was afraid of is come unto me. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Before we start our Bible study, we will now observe silence while we examine our conscience and find out if we still have in our soul some personal sins, mental attitude sins, sins of the tongue, or overt sins, so we can homologeo, acknowledge them to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo dili magtotoo, who have not yet made your decision to believe in Christ. The issue you face is to use your God-given free will so you can make the most important decision in life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, sa hilo magampo ta, agi upangandam sung kagalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nas tanan, nining lain na sa ngadlaw, nga imong gipadangat kanamo. Buhay pa kami nining among lawas, di mailhan nga. Ikaw, anapay plano, sa tag-satag sa namo kagkinabuhi. Ubani kami nining adlaw, samtang kami magkapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Tultuli kami, patinawi pa kami sa daghan pa nimong kamaturan diyan sa imong mga pulong,
Pinagis pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo, the only teacher of truth, our mentor. Salamat, nini nga mong grasyang gipaymuslan, kayong tanan na magipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers. We now have 79 subscribers as of today. Abi-abi kamong tanan. Nagpasalamat ang Vic Balbido Evangelistic Ministry sa inyong makanunayon o malahotayon nga pagsunod ning atong ministry. Wala kita'y katakos nga magapadayon ini, kay kita nag-aagad man lamang sa grasya sa Dios. Kita giyahan man lang kita sa Dios niini, ginamit ang iyang gasa, mao nang atong gamiton kini pinagi ni atong ministry through the YouTube. So, aniya naman kita sa ikaupat nga tuig, nini nga itong ministry. So, welcome once again. Kaninyong tanan na itong mga higala, mga subscribers, mga isig ka magtotoo, fellow believers in Christ. Padayon kita sa atong tunanan, niya pa kita magadupot, nining the Doctrine of Soteriology, ang pagtulunan bahin sa kaluwasan. Okay, padayon ta. Kagahapon taon-taon tang padayag kanimo, pagtinaw kanimo bahin sa kaluwasan o niya pay daghang mga punto nga atong ipadayon. What is the gospel? It's a good news. Gikan kini sa original nga pulong Evangelion. Good news, maayong balita. Now, the gospel is always the same. Huwag na mausab. Di man ina. The gospel is always good news. Kanunay gyud ka ng maayong balita. Always. The gospel always deals with the work of Christ dito sa cross. Mao gyud ang atong tutukan, ang buhat sa kaluwasan naghihimo gid ni Kristo dito sa cross. Kay ang gospel of Christ, mao ra gyud ni, dili na mausab. Ang maayong balita ni Ginoong Kristo, Roma 16 o 17. Nabito sa Roma 2:16 nag-ingon usab kana, my gospel is the responsibility and the position of every Christian. Ato kini katungdanan sa pagsangyaw ngadtos tanang katawan. Every unbeliever, apil na gani ang atong isig ka magtotoo aron sila makapopo sa mga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. So, our gospel diyan sa 2 Corinthians 4:3 and 4. The gospel of peace, ang mayong balita sa kalinaw. Efeso 6:15 ug Roma 5:1. Kay sa diha nga ang tao human siya makadungog sa mayong balita sa kaluwasan o siya mohimog desisyon sa pagsanong o pagdawat niya na, then mamugna dayon kanang kalinaw. Irene sa Grigong pulong, peace sa Ingles, kadaitan sa Binisaya, panalangin, blessing, and prosperity, pagdinaitay. O na apoy nagingon, the everlasting gospel which is eternal, Revelations 14:6. Now, there is also that says the gospel of the kingdom. So, mao na nga ato kining ipadayon sa paghisgot kining bahin sa kaluwasan. Now, salvation occurs in split second. Split second agad. Sa kapamilok agad. Yeah? Sa diha nga ang tao mo ingon siya mutuo ko kang Ginoong Kristo, diha. In split second. Diha. Luwas siya. Kay mituo man siya kang Ginoong Kristo.
just as forgiveness occurs in split second to a believer who rebounds. Now, kaya bahin sa kanatong mga magtotoo. Sa diha nga kita mo rebound, musugid sa itong mga sala, forgiveness occurs in split second usab. In fact, 1/60th of a second ka na mahitabo. O ang ato nang giingon ganimo nga rebound, ang pagsugid sa itong mga sala is not a license to sin, but it is a license to serve sa Dios. So, mao kana nga bahin kini sa kaluwasan. Now, labot pa kini sa kaluwasan, dunay unom ka mga sala nga kanang mabuhat sa usa ka tao, hinon na lang nato, o magtotoo, okay? Ato lang i-specify sa mga magtotoo. 6 sins that can be committed against the Holy Spirit. Ang naguna ni tawag kini og quenching the Holy Spirit. Kini alang sa mga magtotoo, ha? Quenching, gipawong nimo ang Espiritu Santo. 1 Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 19. Sunod, ikaduha, grieving the Holy Spirit. Alang din nato mga magtotoo, grieving, gisakit nato ang Espiritu Santo. Diya sa Episo 4, versikulo 30. Ang ikatulo, lying to the Holy Spirit. Kining pagpamakak ngadto sa Espiritu Santo. Kay kini mo ni gitawag og sala sa sayop nga pagdasig. Sin of false motivation. Acts chapter 5 verse 3. Ikaupat, despising or insulting the Holy Spirit. Insulto, pagdaot sa Espiritu Santo. Hebrews 10:29. And then ikalima, blasphemy or slander against the Holy Spirit. Pagpasipala. O kini, ang buot pasabot nini is rejection of Christ as Savior. Ang pagdumili, pagsalikway sa tao, kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas. Mark chapter 3 verse 29. Ang ikaunom nga sala, resistance of the Holy Spirit, meaning rejecting the convicting ministry of God the Holy Spirit. Acts 7:51. Now, sa laing bahin, niya ay 5 ka mga basic imputations nga nagalambigit kining bahin ining kaluwasan. Imputation, ang buot pasabot ang imputation, pag-isip. Ang uban, ilan ng hubads binisaya nga pagpasangil. Whatever imong gamiton, basta kaya buot pasabot ng imputation is pag-isip. Isipan ka ba? Now, ang una gyud ni ining lima manggod ni nga basic imputation. Ang una ni imputation of soul life to biological life. Creating human life at birth. Sa paghimugso gyud bata, isipan dayon sa kinabuhi ang kalag. Soul life ngadto sa iyang biological life. Kay kini mao'y nagamugna sa tawhanong kinabuhi sa diha nga mataw kanang bata. Mo na una. Ikaduha, ang imputation sa original sin ni Adam's original sin ngadto sa kinaiyang mga sasala. AOS, imputed to the old sin nature. Mo na ikaduha. Ikatulo, ang atong mga personal nga mga sala, giisip ngadto kang Ginoong Kristo didto sa cross. Mao toy nakapahukom sa Dios nga mahan ngadto kang Ginoong Kristo. Inay nga kitay hukman, we were supposed to be judged. Si Ginoong Kristo mo'y mipuli sa atong dapit. Okay, so mo na ikatulo. Ang ikaupat, ang kinabuhing dayon iisip ngadto sa tawhanong espiritu
at the new birth. Eternal life. So, ang pag-iisip sa kinabuhing dayon adto sa tawhanong espiritu, human spirit. Okay? At the new birth. Sa pagkataong pag-usab sa maong tao, mibhimo siya desisyon sa pagtuo kang Kristo. That is his new birth, o isipan siya sa kinabuhing dayon diha sa iyang tawhanong espiritu. Sabtagi na, ikalima, ang Diyos nun nga pagkamatarong, giisip na ngadhi kanatong mga magtotoo. Okay? O sa bisag kinsa, nga mituo kang Ginoong Kristo ngayong manluwas at salvation, iisip dayon ang pagkamatarong sa Dios ngadto kaniya. So, kinigong doktrina sa imputation, pag-isip, nagapresentar kini sa pagkamatarong sa Dios. It presents the integrity of God in action throughout the full history of man. Okay? Nabitay pulong diha sa diha sa Biblia, nagahisgot og you cannot serve two masters, God and money. Kay kanagong original diha ng money is mamunas, wealth ang pasabot. So you cannot serve two masters, either God or money. Either you love or hate the other. So, karon imong unsa gialagaran ng Dios, dili ang wealth o kanang kaadunahan, dili, o salapi, dili. You made a decision to serve the Lord God. So salvation, balik ta, salvation occurs in split second to a person nga motuo kang Ginoong Kristo ngayong manluwas. Just as forgiveness occurs in split second to a believer nga mo rebound, mo sugid sa mga sala. Now, okay, karon kay mga magtutuo naman kita, at tutakaron sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. We are believers in time. Karon, gimaduan kita nga magatuon sa pulong sa Dios aron mutubo ang atong kalag. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. O sa imong pagtuon, dili lang kaigo ra kas pagtuon. Studying God's Word is one thing, but believing what you have learned from what you have studied is another thing. So, doctrine must be mixed together with faith aron mahimo kana siya nga unsa epinosis. Kay sa pagtuon nimo sa pulong sa Dios, musod na sa imong wang bahin, sa imong uto, sa imong dunggan, okay? The ear gate, musod diha, nakasabot ka, nakakaton ka, og imong gigamit ang imong kabubuton sa pagtuo. Sa diha nga motuo ka, kanang maong imong nasabtan og nakatunan nga doktrina, mahimo na kana, it will be converted into epinosis. Sa pagsuod niya na, gnosis pa, Gnosis, knowledge, kahibalo. Sa marag yun sa academic knowledge, ngayon mong nahibawan din sa mga eskwelahan. Diya pagka sa high school, kolehiyo, universidad, parihara. Gnosis doctrine, mahimugog imong itudlo, bili bang mga taong kuyaw ka mo tudlo, apan kutob ras kahibalo. It has no validity, it has no use sa imong spiritual life. Okay? It has no value. Kay gnosis raman, kay balo raman. O man mo tuuhi, kang yawin ang tanan sa imong pagtuo sa imong nakatunan, imong gitunan o imong nakatunan. Pagtuo, that's the key. Diha, ang Espiritu Santo nga diin mo kini ang iyang papel, mulihok dayon sa iyang ministry, sa pag-metabolize na niya. Ako ninggi hubad sa Visayan nga galingon ang pulong sa Dios nga nahimong bahin sa imong
utok pa na. Until imong gituuhan, mahimo na ka ng bahin na sa imong kalag. Becomes part of your soul. So nahimo ka ng epinosis, above knowledge. Labaw pa sa kahibalo. Kana, di na kay kahibalo lang, kundi kaalam na. Okay? Mabitaw na diyan sa Hebrehanon 4:2, nagaingon ka na, for unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. O maniya nila saguli sa ilang pagtuo, so, huwag kapuslanan. Kasabot ka ba? Sa akong gipatinaw kanimo. Mao bitaw na ang pulong sa Dios din sa James chapter 1 verse 22 nagaingon, be ye not only hearers of the word, but be ye doers. Buhatag yun. Dili lang kayo kutob lakas pagpaminaw ni ana. You see? Now, karon kay naghiskot naman tani ini padayon sa pagtubo sa atong kalag. Every day, sama sa atong pagkaog luto, every day, aron moligon kini nga atong lawas. Ang atong kalag mas labaw pa man sa atong lawas. Kay kini man ang mubalik ngadto sa Dios. You see? Mao may gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo. Mao na nga atong pakanon adlaw-adlaw. Mao nang nagtuon ta sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Dili lang kay sinimana, dili kay binuwan, dili kay tinuig, dili kay sa ganahan ka lang, kundi kinahanglan nga mao ginay routine na nimo. Mao na usual practice natong mga magtotoo nga mga anak sa Dios. Kay nabitaw sulting Ginoong Hesukristo, if you love me, believe on my word. Study my word and believe it. Obey it. Na. Kung dili, then tampaw ra ng imong pag-ingog na higugma ka sa Dios. It's only lip service. Walang yun. Dili ka na tinod anay o dili lintunganay nga matang sa paghigugma. So mao ka na nga, ang ato kong pagkinabuhi ingon nga mga Kristuhano na karon, okay, musod tas pagka-Kristuhano na nimo. Ang imong kinabuhi, nasod na mo kas plano sa Dios. Diha nga nasod kas plano sa Dios, gilain ka na. You're a called out one. Apil na ka sa called out ones. Nga mo ang simbahan. Dili ni simbahan ka ng building ay mo makita. Dili. Ang simbahan, ikaw, kitang mga magtotoo. Simbahan. We are a church. Ug mao na nga, gihulma pa kining lawas ni Ginoong Kristo dinhi sa yuta. O sa diha nga kini mahingpit na makumplito na, then mahitabo ng pagsakgaw kanatong mga magtotoo. We will be raptured, sumala sa kanang divine timetable sa Dios. Iyan na kini gipahiluna ug kini sigurado there is that doctrine of imminency of the rapture of the church. Ikaw kay church man, simbahan man, sa diha nga moingon ang Dios o panahon na nga kung ang sakgaon kamo. Ang buot pa sa pagsakgaw, the other name is ang pagkabanhaw. Banhaw naman ta. Pulihan na niya itong lawas nga mamatay, madugta, malata. Pulihan na kinig lawas nga dili na madugta o malata, dili na mamatay. Mao ni gitawag og binanhaw nga lawas. Resurrected body. O we look forward to that. Yan ang panahon sa rapture, pagsakgaw sa simbahan. So karon, kaya niya man kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, nasud naman kita sa plano sa Dios, then kinahanglan, kinabuhi o nato ang gitawag og faith rest life. Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Now, unsa may mga characteristics ng faith rest life? Of course, faith rest. Naani mabasa nimo sa Hebrehanon kapitulo 4, versikulo 10 ngadto sa 11.
the faithless life. Now, unsa may characteristics nining faithless life? Well, number one, it is a continuous, habitual faith, which is often called perseverance or patience. Roma 12:12. O niya, gawas pa niya na, there is absence of works. Absence. Why mga binuhatan nini? O yung katulo, ang pagampo. So, akong balikon, characteristics of the faithless life. It is a continuous habitual faith, which is often called perseverance or patience. Romans 12:12. O, unsa? Absence of works, and then prayer. Mao na nga, kita gisaaran sa Dios. Nga atong madawat ang atong mga panulundon dito sa langit. Nagbiyan na ito ng kalibutan na, o either mamatay bata sa lawas, physical death, or the rapture, whichever comes first. We look forward to that, nga uban na kita sa Dios, o dito nagahuwat ang atong panulundon, our inheritance. O during the rapture, himuan kita o pagtasal, evaluation time kana. Timbangon ang atong mga binuhatan samtang din ditas kalibutan. Kung ang gidaganon, mao kanay gantihan. Ug ang magantihan ra sa Dios mao kaning mga binuhatan nga iya sa Dios, divine good. Kagitanda tandi kana sa pilak, kahoy, no. Correction, pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Silver, gold, precious stones. So dili kana masunog kun imong duslitan ka nagkayo, dili. It's non-combustible. Sumaura ka na'y gantihan sa Dios. Apan ang mga tawhanong mga binuhatan, daig yung mga katawan sa katilingban kay maayo lagi. Apan ka ng mga mayuha, iyaharas tao. They are only human good. Kay gihimo man sa mo magtutuo dito sa gawas sa dapit nga may gahom sa Dios. Tuwa man siya dapit nga gigamhan ni Satanas di cosmic dinosphere. So pagbuhat niya na niyang mga mayong binuhatan, kadto na hog ragyod og kahoy kugon nagami. Nanas Korinto. Og so imo nang sindihan, duslitan, unsa? Musilaw. Because they are combustible. Masunog. Og maugdaw. Walay magantihan. So dili magantihan sa Dios. So mao na nga gikinahanglan kini mga puntuha nga atong hinumduman. Now of course, balik ta sa mga punto sa doktrina bahin sa kaluwasan. Dunay upat ka mga hinungdan ngano nga si Ginoong Hesukristo kinahanglang mahimong tinuod nga tao. Okay? Ang nag-una gyud niini aron nga siya mao'y mahimong manluluwas, to be the Savior and go to the cross. Mao ni naguna. Ikaduha, to be the mediator, mo siya tigpataliwala sa tao, tali sa tao sa Dios. Before man can have fellowship with God, there must be a go-between who is equal both with the Godhead and with man. Ang tigpataliwala then must be God and man in one person. 1 Timothy 2:5 and 6. So siya ay tigpataliwala. Kay tao man siya, 100%. Diyos man siya, 100%. Siya ang go-between. Nga equal both with the Godhead and man. Ano ikaduha? Ikatulo, to become our high priest. Okay, labaw nga saserdote. Since man became a sinner, sukgod gyud niya itong higayon nga laglag ang tao. He must have an acceptable priest nga mo representar kaniya ngadto sa Dios. O kanang maong sacerdote o pare must himself be a man. So sige na Kristo, matuod man nga tao. Therefore,
In order for Jesus Christ to fulfill this function, kinahanglan siya nga mahimong matuod nga tao. He must be a true human being. Now, ni katulo. Ikaupat. In order to reign as the son of David, aron siya mo hari, magahari, ingon nga anak ni David. Luke chapter 1, 31 to 33. Now, further down the road of human history, ang Diyos would make some unusual promises to David. He would say, David, you're going to have a son who will reign forever. Okay? A righteous king will be descended from your own loins. Na sa segundo Samuel 7, 8 o 16. Nausap ka na sa mga buhat, Kapitulo 2, versikulo 29 hanggang 32. So it was very, very important then nga si Ginoong Jesucristo suluban siya with a human body. He will be vested. But, imposible alang kang Ginoong Jesucristo nga mahimo siyang tao unless na ay unbroken lineage of true humanity existed on the earth. Now, that may seem like a strange statement, but it is apparent from the 6th chapter of Genesis that kini si Satanas ning turok sa iyang ingenious scheme to corrupt true humanity mo manggid na iyang tumong, iyang lawgaon, iyang kanang lubgon ang tinuod yung pagkatao. Now, his strategy, strategiya ni Satanas was to change the nature of mankind into half human, half angelic being. Ano na gitawag half and half? You see? Katunga tao, katunga pod, kanang manulunda. You see? Half human, half angelic being. Pinagi sa pag-infiltrate sa mga manulunda ngadto sa mga katawan. Ito nang asawa sila nakig kanang unsay nga nani. Nakigminyo sila sa mga katawhan nga mga babae. O mo to tumong lagi ni Satanas. Ang envision niining pag kanang lawgaw ni Satanas nasuwat kina sa first 10 verses of Genesis 6. Kini mao'y most formidable attack ever made upon our salvation. Di man nina. Nagmalampuson gito that the line by which Jesus Christ could enter the world was narrowed down to 8 souls lang. Sa mga pamilya ni Noah. See? The family of Noah. Had it not been for the flood, kung wa pa tong paglunop, kining satanic attack would have turned into a decisive victory. For true humanity would have become extinct, nga mapapas gyud on the earth, and Christ could never have come. You see, nakita nimo? Gasunod ka ba ni akong padayag bahin ini? So, unsa? As a result, niining angelic procreation, uban na sila, nakiglambigit naman sila sa mga katawhan, kining mga manulunda, with humanity. A super race evolved. Namitungha na tong super race. O this progeny nga gitawag og Nephilim. Unsa ning Nephilim? Nephlim. Nephilim. Ang pasabot ning Nephilim, fallen ones in the Hebrew. Kay ang I am God
kung makita nimo ning I am, plural ka na nga suffix. O it is translated giants in the English are more than just giants. Labaw pa kani sila mga higante. They had fallen from the human race in that they were no longer true humanity. You see? Nadili na sila tinuod nga or matuod nga tao. Half man and half angel na sila. They were creatures of remarkable strength and brilliant intellect. Talagsaon na yun ang ilang kalantip sa ilang hunahuna. Ug ang sunod nga phrase nag-usab sa hinungdan. And also after that, literally because ang mga anak sa Dios came in unto, unya cohabited, nakig-cohabit sila with the daughters of men. Now, the children which the demon bore to these angels, nahimo kini silang mighty men, which were of old antiquity, men of renown, that is famous, men of hero category. Sumawa na. Moto'y nahitabo. Nga karon nagmalampuson ba si Satanas sa iyang estratehiya? Adi. Imposible mangyurog mo. Lampos o mo. Kanang daog. Ang dautan nga si Satanas. So mao na nga kitang mga magtotoo. Tutukan nato kini mga hitabuan nga may kalabutan kini sa atong pagdawat na kaluwasan nga kita nahisakop sa hugpong nga iya sa Dios ug nga kita magmadinaugon kanunay sa atong adlaw-adlawng panginabuhi. Ato kining tutukan kini mga puntos doktrina nga gikinahanglan nato nga masilsil na gyud sa atong alimpatakan sa atong kalag nga ang Dios nagasangkap gayud sa tanan natong mga panginahanglan. Wala na kita ikapangulipas. We have no reasons why nga dili kita magmadinaugon sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kana nunot lang yun ta sa iyang kabuuton. Padayon lang yun ta. Pagsibog sa unahan. Advance. Not retrogress. Dili kayo mo lingi. Patawan ay lingi ay. Padayon na kita karon. Pagbarog, mamangkini ang auhag sa Dios kanatong iyang mga anak, padayon. Kaya niya ako kanunay. Nagabuli ganinyo, nagagiya kaninyo. Kanunay gid mong padayon sa pagtuon sa akong pulong o dili ang kay imong tun-an kundi dili imong tuuhan, imong gamiton sa imong kinabuhi. O dili man ako mamakak matud pa sa Dios sa iyang pulong. Just hang in there, padayon. Keep on keeping on sa imong paggunit sa kamatuoran, paggamit niya na sa adlaw nimo, moment by moment nga pagkinabuhi. Nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Busa ato ni padayon ugma. O gayaw sipyat sa pagsunod niini hangtod nga kita makakabot gayo sa atong tumong, which is spiritual maturity, the capacity stage, capacity for life, for blessings, for love. Salamat sa inyong pag-uwan o nga unta magpadayon kita sa paggunitay gyud sa atong isig pugong gyud tanini karong panahon na. Time is just running out. Nahibaw na taniya na. Gibasihan itong mga pangitabo karon sa atong palibot, sa atong kalibutan, o tataw na kayo nga ang Dios mukuha na kanato ingon nga mga anak niya sa di nagyud madugay. Magampot amahan na mong langit nun. Nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos, magadawat niini ikaw.
matinumanon magayod sa imong mga saad. Uban ni kami sa among pagpadayon sa among Kristohanong pagkinabuhi, pag-alagad kanimo og sa paghimaya kanimo, Dios. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.